kanilang tingali, it doesn't really matter kung kinsay ga-earn og dako Yeah. or kinsay ga-earn og gamay. Okay? Money The coming in the husband is will always our, be the last say. last say. Okay? Ang laki gihapoy kanang man of the house. Yeah. Okay? Doesn't matter nga ang laki mo'y gamay og earnings, still ang laki ra gyapon ay last say ani. Last say, Okay? yeah. Okay, ako si Nol, ako ang bana. Ako si Mayin, ako ang asawa. Okay, this is our attempt to make a podcast just to discuss anything under the sun. So, wapamikibaw, kung saya mong tumong ani. Basta lang, just to share our thoughts with everyone. Basin na yung makarelate, basin sa dili. Basically, under anything under the sun. So, good if makatabang. Okay rasad nga, we just, I don't know, maybe... Entertainment. Yeah, for entertainment purposes. Sige. Saron. Ay, music. Sinso naman. Sinso. Okay. Let's begin. Let's begin. So, karon is the part 2 episode of katong 12 years and 1 year and 1+ years married. So, May recap. yeah, it's a little mag-recap. Actually, we have notes in front of us para dili may mawala. So, just to kuan lang. And then, we're actually testing a new microphone. Kayo. So, gi-career na yun na itong podcast, no? Asa na yung palita? So, sa Shopee, kanang Boya. It's a Boya microphone. It's a wireless microphone system nga na ay duha ka buhok lapels. Lapels ba tawagan ni Daddy? I don't know. And then Sa it's doha ka, Mike. Yeah, it's Kapag ito last, ako rin magkupot niya. Sa Inistorya ni mo, wala ka sa kampot. Yeah. Inistorya lang, wala na. Akong So if you're planning to have a podcast, murag doable ra gyud siya kay we're only using the voice memo app man gyud sa iPhone. Ay wa man mi kanang Wa mi nag-download, wa mi kayo nagpalit ng mga og kuwan. microphones So far, more na and siya. then mixer. So far ang mong gipalit is this one. Boya. Nya nara gyud sa Shopee. Okay. All right. Sige, start ta. So we're trying to murag among gi-separate ang kaninga podcast into our present and what is our plans for the future. So muna. First, Dad, our relationship milestone. So let's reflect on the significant moments in our 12-year journey. Let's share stories about how we've grown individually and as a couple. So Sige. ikaw. Kuan lang. Unsa man ha. Para ako, same raman tingali gihapon ha. Kanang whenever I'm into a relationship. I think lang ha. Pero, nalay mga kuan ba, sudden realization ba nga, di man ko inani sa una. Kanang in a way nga, may make sure ginako nga maminag yung ko sa imong side. And lately, regular ako na-realize actually, depress kay tungod constantly we're talking about it ba? Gani. So, before, okay, di, nana gani. So, wala kayo tay discussion. Wala kayo communication good no and then ang nakapait ana is Communicate raman gyapon ta, pero dili jud nga grabe kay nga communicate ba nga kanang heart and soul gani nga communication kay with intent. with intent or kay kung ako sa imong pastoryaon is na ako'y wala gito reservations wala yun na ba Masa na explanation pod nga. murag na ako'y reservations niya dili jud gani kung what if mustorya ko tanan-tanan basig mo na siya nga halawi kaklingi ba ani niya or murag makakuan ka ba nga kanidi ba ani niya so that's what I thought. So Sakto sad. di ba murag kuan ko I would say nga mula gito ka ng anxious attachment ka ng grabe kay ko mag-overthink and then I nakoy mga huna-huna nga worthy ba ko ani sa love niya. So, asa man ang milestone na? Asa Asa ang milestone na karon?
Where's the milestone? Milestone para nako, for me, before I was very, if moingon kag ikaw quick to react, murag di ba dali ra ka maglagot murag inana. Ako sa una inana ko actually. Nya murag naka-realize ko nga if I sabayan ti ka, sabayan maglagot ka, musabay ko sa imong kalagot, gubot gyud. So I've learned to murag hinay-hinay ra no ni gradual, pero ako nabantayan jud nga akong pasensya is murag ni taas gid ganiya siya. So I've learned this bag-o lang kay namina ko og podcast sa akong boss. Being responsive and being reactive. So being reactive is actually kanang murag intuition. It's subconsciously reacting to the situation. Murag like example lang sa traffic, naglagot ka sa imuhang kasugat, buguan ni niya mo ina na. That's subconscious reaction. Di ba? Murag kuan lang ba? Para na ko Intuitive, constant struggle gyud po na until now, pero there's a conscious effort. It's being reactive. Versus is being ang kuan na is being responsive, knowing the situation, being aware, and then consciously doing what's right. So it goes sa tanan-tanan niya, di lang sa atong relationships, atong the way we parent, and siguro kay I admit grabe ba ako sagitan binawag kalit ang mga bata murag ina ba. Evident kayo katong nag-homeschool ta. Yeah. So grabe kay muhang fuse ato nga time. Grabe. Grabe jud. So, appeal sa ang pag-homeschool na to ni sa ato ang anak is kuan ka ng naka-help gid to sa akong pasensya. So, before, wala jud kuan na. So, muna, I think that's one of my milestone nga. Murag, I changed for the better in a way, di ba? Tinod. Kuan, And ningon ka ba anak kay funny kayo ba namahaw me earlier and then tanan mi Sophie okay na, it's okay, we can mention her name na kay that's the first thing she pointed out. You mentioned my name. Kaingon sa ko nga bitaw no. What na nangid niya. Can we mention your name? Pero nag-disclaimer sa Jago mo na atong first nga reklamo. Ever since nga nagkuhan, di ba, niyang disclaimer ka kung di mo ganahan, na. So, we have the number one. If we accidentally mentioned your name, wala na namo tuyo kay I guess this is not scripted at all. Mura lang mig nang storyanay. So, maybe next time, ato na lang itut or ang saba. I-censor na lang. Kay murag kuha na namin guy 1, guy 2, mawala girl mo gud sa 1. flow if among i-try og kuan ang names, di ba? Mawala sa flow. Sige lang, kana lang siya. Nanangid naming Sofia nga we can mention her name. So So kana ikaw, what can you add sa atong relationship milestones? I think kuan yun kana yung to no, I think na-discuss naman sa ni last time nga milestone in a sense nga ever since naminyo ta, wala na tay apprehensions, wala na tay wa tay gitaguan or wala tay all out na kita ba. So that's a milestone in itself. Nga everything nga murag imong i-mention or imong i-discuss ako mo-discuss ko nimo, murag dili na ko magduha ba or dili na ko magunaw na nga iya ba kaning tinud-o no or iya ba kahagi paminaw akong kuan akong mga thoughts ani. Kaya unlike before kay Bawjo ka nga ni mention medyo ka na kuan na kay di pa taminyo na. So pasintingali mo sulti og something tan-aw nimo nga di na mahitabo nga ba. So it could be the little things ba nga mo storya ko karon. So kibaw ka nga with good intention or nanay unod gani. So di lang kay storya na imo. Nana ba? So I think that's a milestone in itself nga anything mo gawa sa akong baba ron murag nanagi kuan sa imong self murag imuhang dawaton jud wholeheartedly na dili kay mo ka nga di na may tabo murag nana gani nagju kay kuan ba doubt sa tanan akong ipangingon kay at that time imta minyo diba? So I think that's one of the milestone para nako sa relationship. So I guess we're trying, there's di ko kaingon nga perfect couple ta or unsa di man gyud kay everything is a choice. Kuan man gyud.
ang ako alang is we're trying our best, Jude, di ba? Murag, when I told you about this couples group thing, murag ni okay ka kay, oh, we need that. Marina Well, na. honestly, at first, di ba, kay ko ganahan ato at first, to be honest Malagi no, na. kay we have to open up to strangers. kay- Murag, Where, dako, kay na nga, kuan gid sa ato ang, nga nganong isulti man nato nila katong problema, or nga, di ba? lagi. So, Pero ang nakanindot sa ato kay from the start, we're nakamanggid to disclaimer nga there's no judgment here. So nindot siya in a way gid nga di ining share nato sa ubang couples, di ra gid kita ang naay problema murag exactly. tanang couple. So murag So, nindot kayong feeling ba nga, kuan ka nga, hala sila po di ay. Murag nga na ba nga, So this is a normal struggle di ay for a couple. So, mo lagi balik ta ato nga lahi-lahi yung wiring ang babae ug lalaki plus giun sa ta pag brought up, diba? Apil na and then kuan jud two people nga kuan together naa gyud na challenges. Mugawas gyud na ang challenges. So yes, muna. Another thing is kato nga ni thrive gyud ta. Ambot ko nakadungog nakaani or naka-mention ko nimo ani anang codependency paradox. mura. Sakit to? Katong codependency paradox ba kanang in order for you to be independent and happy or for any person niya bisan atong mga listeners nga single kanang kanang pwede nimo siya makuan as a guide nimo in order for you to be independent and happy daw. You have to find someone nga to go through that with, morag, to go through that journey. And then once you find that someone nga kabaw ka nga mo ni akong safety net, mo ni ako ang secure base, you'll thrive in your career, in your imuhang choice of kuan. So murag I think mo sa atua ba nga eventually we had that secure base na Kano sa makaka-realize ani? kato pag minyo na nato nga secured na jud ko. Di ba? Okay. And then katong ingon nato nga after ato kay murag ditso naman ta ato ang whatever our goals inana murag wala na ta nang problema og lain ba atong focus na didto. Yeah, funny kay siya paminaw, no? Pero, paano akong automatic or clear, suddenly, kuan ba nga, naklaro na gitanan, nana, kabaw namin sa mong buhaton, among plano, among buhaton, nana, parang ako, nagid siya lisod. Well, lisod gyapon ha, pero at least, dako siya tabang yun. Dako kay siya o ganang plus points ba? Yes. So, okay. And then, okay, let's go to the next one. Next one, may listahan. So, let's discuss the dynamics that we have, the challenges of managing a double income household. And then let's also share some tips on how to balance work, family, and our personal time. So, I think it's kanang gone are the days nga magsalig na gani ang household o single income. Yeah. Oh. Grabe, di na kaya. At alas tingali kung dato jud kay mo nga pwede na mo di manarbaho. So lahi ra jud. That's kuan. But I think for a normal couple jud or normal household karon is I think double income. You have to earn also, no? Also. Kay lisod na gyud kaayo, especially with 3 kids. With 3 kids o lisod. Lisod kaayo nga nagkuan lang og ang kanilang is it's actually a very sensitive issue or topic kay mo lagi na nga supposed to be the man of the house should be the provider, murag kuan gyud gani kay should be murag siya ang large earner or something like that kay man of the house gud ka. And then some men would take it as murag an insult if their wives earn better than them kay diba murag makibaw na lang ta nga kaning lakiha nangita og lain kay
feel nila incompetent man sila Incompetent sa sila. ilahang household, which is it's still happening even Kay karon. salig nga mas dako og earnings ang babae, murag yano ang laki, and then ang laki in turn mura na siya mawad na gana, murag Yeah. muna diha na magsugod Muna ang mangita kuan. og lain or muna mo cheat or something like that. The thing is, if naagi communication ninyo, whatever kuan, I think if it kana sa start pa lang daan ba nga nagsabot namin nga mouni ana kay kami sa amua ni Nol kay siya mo'y ang naay steady income. He's in the corporate world and then steady yun siya. And, Steady income. Yeah, with naay benefits. health benefits. Oh, with benefits. Nana. And then, he's the kanang balimahog o safety net Safety net. sa ato ang family. And then si Nol, ni kuan gyud sa ako nga go, mura ko gihang gikuan mga fly, murag ko sa ikuan kay I was in the corporate world sad sa una and then kung gitagaan o go signal nga sige kanang ang weird lang ani niya ang ihag yung term na ani mo ang swerte. Murag na maglagot siya kung ang murag Siya ang kuan ba hustler. it's murag mabugog mo pressure uy kung Wala man mo one thing pressure para nako ba murag kanang usa jud nato ang permanent, di ba? yeah, oh. Kung ganahan ka ikaw ang ma-permanent, then ako ang dili permanent and I would do the risky part. Diba? Risky stuff, yeah. So, I think that was the dynamics between us. Yeah. Good thing though, nabantayan ako nimo when it comes to side hustles. Para na kung magnaadjud nimo ang swerte. So, in a way, daghan kuan ba plus points nga ako ang mag-permanent, ikaw ang kanang mga risky part. Yeah. Wala ba? Yeah. Noon sad, murag, gana lang usahay kay nung atong gaway. Gaway ta magkawagulang ka nang maglagot lang ko usahay kay okay, anana, wa ra man ko gahayang, murag inana gani nagsige man jud og hustle, sige work inana as in usahay gani murag wala sir koy time para niya. Murag ang nakapait lang gid usahay kay kani siya may pagka very kuan sa feedback, blunt pa jud kayo nga kanang kuan kayo mga na-hurt you go nga ang iharag yung na-point out is ang mga sayop which mura sad gyud akong nakita. So, kung inana gani gi-point out ang mga sayop niya, mura sad akong nakita. Murag feeling na ko ba nga kanang hala, uy, mura mo ko'y gamit ani uy, may pag di na lang ko mo trabaho, di na lang ko mag-inani. Uy, kay di ba murag Lagi. inana ang akong feeling ato dad which was Sayop dito, sayop. daghan to og kaya naka-realize sad ko ba nga katawanan pa jud kayo kay nigawas tanan akong emotions tungod lang atong katong pag nanawag lang ko og nagpabook ko og kuan ba katong safari ba. Oo, din. Di ba murag na point out na sad akong sayop murag ang tao man gud is if you point out ang sayop murag mo ma-defensive murag Lagi. kuan jud ba kanang kay ba ko sayop murag nano wala na ako na prioritize og sakto and then I have to know my boundaries sa jud which you point out pirmi kasabot sa guni mo daddy I know it was kanang ang core ato ba or ang Sakto ang kanang hinungdan ato ba kay for the good ra for the gyud. good lagi. Oh, Pero ang delivery, ang delivery sa siguro. dito ko nasayop akong delivery. which Na ironic ba kay manager ko, supervisor ko, maim ta ko ana. Niya, unfortunately, when it comes to my wife, mag tungod lagi kay walay filter, walay kuan. So comfort zone. murag ditso ra gyud ko, murag di kay ko mo guna-huna sa imong feelings bang hala, bati rin ako pag-deliver ato. Murag unlike kung mag-istorya ko sa ako ang tao nga kuan nga. Okay, mo na tong buhaton, ana so murag sakto gid ang delivery ba murag mangita jud ko way nga dili siya insulting, dili siya strong words. Ana gani. Pero when it sa comes to ako, murag bang murag Syagit. Di man sa syagit ka nang inana sayop jud akong delivery ato gid. makasabot ba ako daddy? Like usual katagad akong isulti nimo nga kanang bisag usual stuff, petty things ngay mo i-point out nga sayop na ko more inana. Makasabot ko eventually pero muna akong ingon sa dimo ang damage murag murag na hurt na ko nya kanawa na guba na kong adlaw more inana ba ko ala oy murag waran jud koy pulo sa ani murag inana lang dayon akong feeling ba which
after pila ka hours, grabe kay recovery. Maka-realize ra po ko nga bitaw no sakto man pod. Pero mo sad lagi Yeah, sakto. Pero again, na. dili gi siya angay encourage kay mo kuan mo gud siya kanang sitaw kada. Mo cause og tension. Mo cause of tension digi kanang Stress. kanang gamay until such time mo buto na ka ba? Moto Kay ako ano. motoy mo ha kay murag na inanion na jud ko nimo permi nganong inanam jud ka nga ko nga, ako sa di ko aware nga ala bitaw no sayo pa de sayo pa kong gibuhat dili de siya maayo pagka kuan nga akong pag-deliver sa akong pagkuan nga supposedly isulti na ko nimo in a way nga di sa kamalain Yeah. nana ba kas again nagyapon kay feelings di ba Yeah. so kay tungod kay ba nag-asawa mo unfiltered na mo yung akong ingon nga di man to kuan murag nganong wala man nimo inania nana ba murag straight to the point na rin ko Well, balik ta atong kuan, being responsive and being reactive. reactive lagi So, kato, in everything that we do, not only in our relationships man siguro, di ba? Murag, we have to be responsive rather than reactive. Wow. yes Sure. charot Di ba? So, what are, unsa man, tips in balancing work, family, and personal? kanilang tingali it doesn't really matter kung kinsay ga-earn og dako Yeah. or kinsay ga-earn og gamay okay Money coming in the husband is will always our be kuan. the Last say. last say okay ang laki gihapoy kuan kanang man of the house Yeah. okay doesn't matter nga ang laki mo'y gamay og earnings still ang laki ra gyapon kuan ay last say ani Last say, okay? yeah. So why man ang laki ang naay last say why mami Kay, bali, sa ato among family, in our family, we follow the order based on what is written in the Bible, which is children. If you could, it's an image of umbrella in any. So children, and then umbrella, mother na siya. So the mother is responsible for the children. And then after that is the father or ang husband. So the husband is actually responsible sa mother and the children. And then after that, if you will follow that order, si God ang naa sa pinakababaw, ang husband, siya mo'y accountable dito sa Ginoo. So that's why we believe nga ang leader gid sa family is the husband. It doesn't mean nga dictatorship or kanang siya gid ang last say like he will always consult me, he will always consult us, basta lang naa niya ang last say sa any challenge or problems that we will encounter. and again it's not like nga murag last say kay laki ko no last say nga murag you are held accountable you Yeah. are responsible for your family as a unit Yes. so that is para nako dako gi siya nga responsibility Yes, dako jugayo. And I even thought, pagkibaw na ko ana, murag, na less ang pressure sa ako nga part. Kay, niya na kung hala ka, grabe, ana, ni mo dadi. Uy, murag, inana pa kay, liman kag, sima ko pala ituktok, ning kabatay ni mo, pawutanon ka sa Ginoo, unsa man imong gibuhat sa imong pamilya. Murag, inana ba, kadako anang responsibility. So probably murag usahay si May nagi siya kung kami lang honestly kung dako og sweldo honestly si Mayen kung akong kanon mas dako gyapon siya earnings kung imong itapok tanan niya mga side hustles niya actually mas dako gyapon siya but that doesn't mean nga I'm a lesser wala kay, yeah. I'm a lesser person I'm a lesser, lesser type of contributor Oh. or unsa ba. okay because again that was the dynamics nga amo ang Amo gikuan ang nakuan. nasabutan And then it's not just anything other kanang mga side hustles inana. Siya mo wala mo pugay tulog ana kay it's not just Sagap. me. I ask for help and nakanindot sad mo help sad gyud ka mo na. Sometimes lang usahay dili ko ganahan nga mahasol siya pero it's we murag amo gyud siyang gistoryaan ba and naagid niya ang support kay kung if wala pa kani support ato di ka mo help. Diba? Awesome. Ina na gani kay katugong gi sample lang pud sa ato nga kanang grabe ka earner ang iyang wife niya. Mga kita ka nga nag-alsa-alsa nag inana and then ang husband wa nakaras sakyanan
hulat lang. Mura na ba? Ni drive lagi, pero Oo. naghulat lang niya. Eventually, ang wife nangita og lain. Di ba? Kay, ana lang daan, murag, So kung naay ko ang litan si ang asawa or si mayin ani nagda siya side hustle ana ang bana tabang gyapon di gyapon kay Support. tungod nga na naman ko'y ambag o na naman ko'y kuan so imo na so dili sad so samo ako mo drive ako mo alsa ako mo kuha dadi adto ako ni palitan ni kuhaan ni atos downtown ani orasa which is tinudan na kapoy biya jud kay wa pa ko'y tulog. Okay, tapos balay na. gawas na sapot-sapot. Na yung mga, dapat yung mga bata, niya, pila na may kabuwan, wala yung katabang. So, mukuan jud ba, makuan yun imuhang pasensya, masukod jud. So, sa akong ginakugkuan yun nga, dili mo rin ako, sa sus kung wakitulog, wa jud, makuan jud ka. Gamayng kuan lang, mabuto jud ko sa hay nga, nga nung wala man mo ka na maming, wala mo ni planuha, or wala mo ko ni mo inadaan, or kanang again, going back sa laki, kanang suguon ka og A, B, nya mukalit lag C, D, E, F, magnana ganin so maglagot ko ginana kanang plan out na akong kuan ba, sa akong lakaw, nya mukalit lag ay hapita gud ni ko ano gud ni kanang hapita gud ni didto ato ako bangko ana ko ha. And then, sa mga wives po, I would always suggest, never, ayaw pag-assume or expect, you should always, muingon lang yung ka, like, if you Lagi. need help, ayaw og ka ng kuan nga, uy, magyaw-yaw kasi mong self, mga, medyo ko tabangi, na. You ask for help, kay, most of the time, ang kanisang mga laki, no, kay, Okay. wala po intuition na sa ba, pero, ang nakakuan mo sa good kay bisan household chores lang ba inana niya. Gikapoy na ang babae, maray na ba niya. Makakita lang ka nga nagayang-hayang, you ask for help. Sad kay labi na ka nang naam ko na tendency usahay ang mga babae o lalaki, awayan, something, ang paglimpyo, inana. Kay, if, okay, kung mutabang sa lalaki, ang wife, maglagot kay, this is wrong. Murag na ba nga, gawa, lama magyapon kaayo, murag na ba? Lama di ko mo trabaho. Dili, man. Wow. Example lang ba? Okay. Lang ba? And then, eventually, okay, di na mo tabang ang lalaki. So, kay kasabaan naman siya. So, ang wife tanan. Ang wife, magsige sa gyaw-yaw kay kanang Ito. wala siya tabangi. Never hesitate to ask help. I think mo na moral ani nga kuan nga. Yes. Regardless if household siya nga chores or anything. O work sa mga bata, murag yun na gani. Tanaw ni mga di na ko kaya tabangi ko ngana ba. Yeah, dili pud nga magdabog-dabog ba nga magpadungog-dungog ba nga kakasamok pa ni na dili magdabog-dabog. Kay it will cause another kanang conflict. So kuan Hindi tabang lagi ka pero kontra gusto di ito. ganang di mustorya gyud ka nga tabangi ko bi maray na dili pud nga kanang yaw-yaw tabangi ko diri bi kay murag gahayang-hayang ka diha or unsa. Or pwede mingon ka nga papoya sa kubig ka pa kog work Yeah, ba wa pa ko'y tulog ana. Kuan na kanang actually that's a love language, di ba? Acts of service. Oh, acts of service is a type of love Language. Oh. Okay. So next would be our parenting adventures. So let's talk about our experiences raising our 3 wonderful kids. Okay? Like unsa man. Kuan tingali. Daghang challenges oy. Daghang challenges. Like among kinamagwangan. Experimental ang hawangan, I think mo. Grabe. She went to school before and then we Homeschool. decided nga i-homeschool siya kasi naagi siya challenges. Oh, gato. She was actually high risk ADHD and then lingaw sa ganing bata kay Maglakaw-lakaw sa eskwelahan, adto principal, chika. So, that's why we decided nga mag-homeschool me. She was homeschooled for about 3 years. Yan, na-timingan sa to pandemic. Prior to pandemic. Prior to pandemic. Muramig and then ko pag-pandemic. unknowingly Nag-prepare mi sa something for nga kuan. pandemic. And then, our second, kanang wagi problema ni si Among second. second, wala gyud problema sa So kid. far so good. Oh, murag, I think there's a reason sa gyud nga na anak siya.
because of our third one, which is the most challenging one among youngest. He was actually diagnosed with autism. Level 1 noon, mild. Yep. Um, On top of that, on top of that, he was also diagnosed with epilepsy. bingo kay grabe ka jackpot. So, kuan siya, very challenging in a way kay amo ang most of our time focuses on the third one niya. Makuyawan mi, what will that do sa duha? Di ba? Mabiyaan Sa yung mabiyaan na mo ang duha, second. labi na ang second. Ang first kay murag okay, we had time with her man sad gyud nga si Yara. Di ba? Ang second murag she was made luoy sad ba kay basig iyan anong ma tag iyang self nga helper na lang gyud ko ani sa ako ang manghod murag na ba kay Kaya tay very young age, para na ko more siya she became ni responsible, mature no? siya. Oo. And then tungod sa Grabe gid niya kay siya, makasturyag sa iyo. oo, tungod sa niya ma-point out gyud ang unsay lapses sa ikatulo, di ba? Grabe kay siya tabang gyud sa kuan katulo or sa atong The laki. youngest. The youngest. Okay. Siya gyud ang mangitagway nga kay ni talk to him nga kuan Yeah. even if he doesn't talk back, still continue og storya niya. Yeah, like she even points out nga, Mom, how old was I when I already feed myself murag Sa iyo. sayo, which mo anak ko niya nga, oh, you already fed yourself when you were 2 years old now. Then why are you still feeding Seth? Yung i-point out mga ka ng, So we have to explain it oo, to him so- again nga Seth is different. yeah. Okay, never compare yourself to Seth. That is why we're Pero- trying to help him. Pero actually, it's pointing out nako nga I have to teach Seth nga kay 5 na gud siya. I have to teach him to be independent. Kay he's already old enough. Yeah, murag kuan gid bata, uy, murag siya ni mature gid og sayo ba no? Sa iyo siya ni mature. So I'm not sure kung naabot ni siya long-term effect po sa iya. And then our parenting style murag strict man gihapon da kay we still tell them what's wrong or we don't give in to their whims or mga inana mga hatag dayon or unsa. In a way we're still strict, mahadlok mangyapon sila mubunal sa usahay kuha na kay nakaron no. Lagi. It's a very sensitive na issue siya, now issue. pero we believe in discipline good, and the thing is I think ang difference lang good sa parenting style before og karon is parents now are very approachable. Murag nagi open communication, we try to ask them what they think nya if there's something nga murag kanang may problem ang family murag we tell them. Lagi. Diba? Nagi gap especially sa previous Yeah, generation. murag we don't know what's going on. Murag sila lang, murag ina na gani, and then munang grabe sa gyud kaya tong respeto sa ila. And I'm not saying wala respect ang mga kids nato karon, pero murag Lahi ra gyud. ang gap sa ato ang parents o kids sa una ba murag lahi ra gyud, no? Hantod ron mataha kog kanang sulti gyud tanan-tanan sa kong parents, murag naadjud koy kuan nila ba, pero makakita sad ko nga they're reaching out. Murag they already respect us as adults. Kay mangutana man sila, what do you think about this? Lagi. Like, ma-compare na ko sa akong self pa nga, marag, igo na tawgon ang pangan, awa na, ilupad na kasi imuhang, Yawa na. maiking na kayo, lupad na kasi magdaanan, tawgon na imungan, magnana ba? Ya, kani mga bata, marag, tawgon mo, sahay mo, respond, sahay di, maduol, marag, lahi, ramigit sa una, o karon, marag, di so ganahan nga, Inana nga. ako silang padakon nga, Nahadlok. hadlok, di sad maayo. So, I think that's one of the kuanang put kanang difference ba nga grabe kay sa una kay I think ikaw nanaampog ka or Yeah. maigking lang nga maabot ang sakyanan Ano sila mama, papa, or inana, mahadlok. Pero ang nakakita ko na sa reels good kanang late night scrolling kanang sa kuan na kita ko nang murag basis sa imuhang yun sa nimo pagpudako sa imong anak is they will run to you bisag wala inikatiguang nimo ba Ah, they okay. will run to you without
any money, wala kay kwarta, wala kay kuan, So but I they think will what you're still trying to run to say you. is may bawaan na to later on Once they're once they're like teenagers na like, even in their adult na. adulthood na, 'di ba? Nga they would still run to you even if kanang mga problems nila, mundagan sila nimo, mo ask advice na. So I think muna atong ginahuwat. Okay? Nagilistahan, no? For dili mawala, uy, kay murag grabe. Uy, So the next. my gosh, it's already 32 minutes. Okay na, oy. Okay, taas gid ay. So, basi ato na lang po na i-cut off. Ayun na, YouTube. padayon na, Dayon nagyapon. gyapon. Ato na yung manon doon. Okay. Atong reflection sa podcast. What do you think, Daddy, na ni kuan ba ta kanang did it help us? Bitaw, we go back to why we made a podcast. Bitaw. Tungod sa pagsulod na mo og D-group, and then we found unsay effects sa amo ba. Nindot na rin ng sharing, isulti na to atong problema, isulti na to atong nindot. Kay, brag, you will feel nga, I am not alone. Yeah. Nga, dili ra din ni amo ang problema. Oy, problema sa Daghan disuban. sa Oy, gid so, makarelate. kana in itself, kung makaingon ka, ikaw, struggling couple mo, nga, makaingon rin ka, sila po di ay. So, in itself, mara sa kayo nga, okay ra di ay. Marag, dili ra di kami. So, marag, in itself, marag makaingon nga, so, normal siya nga problem, okay, maminaw mi sa ilahang side kung yun sa nila. And then, in a way nga, okay, so sige, sulayan na to. Ilahang pamaagi atong sulayan. Uy, marag, naglisod gid sila sa ilahang solusyon. Okay, maybe our solution will be better. Yeah. Nga ba? So, I think that's kuan jud ani nganong naghimo ni ani. So, and then tungod sa atong group, nakakuan to sa tong love language. Oh. Diba? Nakabaw to sa tong love language. Siyo kadungog bitaw ng love language. Yeah, even before, five love languages. Actually, the love languages are words of affirmation, quality time, Physical touch, acts of service, and receiving gifts. gifts. So, lahi-lahi yun tatanan. So, mo na imong love language because of your upbringing, kanang unsa ka before. So, lahi-lahi yun. Surprisingly, kay mura man siya kanang series of question and answer ba? oh. Work 13 na ito, no? Questions murag na. kuan. Sige lang, don't worry. We can discuss We'll this on a try it, different yeah. episode para ma-discuss Ma-expand gina mo. lang, Na. So, unknowingly or surprisingly, ang kuan na mo, number one is Quality time. quality time. So, I think murag mo gina diha mi ni kuan ba nganong ganahan gyud mi magstorya or Oh. mo take time jud. Kay kung if dili mi ka take time nga magstorya, mura mig Chaotic, no? bati. Okay. An example would be kay around January kanang we were very very busy jud, no? Busy kay ato, and then wala gid ta nga kanang nagka sit down, nagkatabi kay either work or sa mga kids. Naara gyud dito tanan natong time niya o pag yun ta naka-D-group kay break pa man to, murag break pa pagtaod man pa sad to. to. So wala gyud mi nga quality time nga kanang kuan hangtod nga murag ni stop lang kato nga naglagot nag-away mi nana ni kuan gyud sinol nga maginalita mo bibi at least bisan once a week magstoryanay lang gyud ta mangapi storyanay walay cellphone walay kuan so nya wala pa gay mini-take atog love Wala language pa ta kabawan ni kanang nga kuan love wala language. pa ta So, o pa ta ni kuan so murag ni coincide gyud ba nga bitaw sa kami gyud ang duha kinahanglan gyud ni mo quality time. mo gyud so it's our murag recharge po nato no kay bisan unsa ta ka busy unsa kay lang gyud ta You have to recharge take kay time. ma-burnout man gyud ta so it's good nga nakaibaw ta quality time mo atong pag-recharge sa para we'll go back to hustling tanan-tanan and then as long as we make time for each other then we're good no Jud. kay lahi po nang kuyog beta everyday ha murag lahi sa nang Lahi ra. kuyog o kuan nga intentional gyud Lahi lang you sit down, you take time para magstorya anay mo. Lahi ra gina siya. yeah kanang magstorya anay Dungan, about lahi na kay dungan tag kaon, dungan tag lakaw, dungan tag kuan. Lahi ra man. yeah
nabi bisag kuyog ta pirmi ang persons wala gasig cellphone or kuan busy tawag inana niya or ang mga bata murag kuan gani. So muna ang amo ang reflection, this is same sa ako ang description, this is a love project. I don't know what will happen nga madaghan ba tag followers or unsa or inana, basta it helps us as a couple, it helps us in our relationship. So mo na. All right. Future. So future, we don't know, Jude, where we're going, di ba? Nope. It's always gonna be a choice in everything, not just our relationship, in everything, Jude. So, muna ka ng, basta, all I know is that you have my support and love, hangtod ani forever. So, ang akong goal, Jude, no, nga ka ng, what I think would be, ambot pare-pareha man sa sigid sir taguna-huna kay kung una-huna is eventually if wala na tay ang atong mga anak maka independent na nakahuman na tag paskwela ganahan jud kay kung mag homestead ba puyo og bukid nya self-sustaining like pwede na ta di mo trabaho nya kanang mananong mananong. ta ato ang kaon kay ato ara pong mga tanom murag na ba and then murag relax na zero kay na, no? Yeah, I hope muna itong ultimate goal natay atong own place nga naikuan na view hangin magpodcast na dani every day. Unsaon pagtanom, unsaon pag kuan sa hayop, hinana. Saon pagpadako og pabo, gangsa, baboy. Murag lingaw jud kay kana dadi feel ako kay katugod na mention nimo nga ganahan kay kamananong nya. Mo gid na dila mo ang amo lang yung dynamics is ako ang iyang gipa-fly, di ba? So ang iyang ganahan actually is ganahan siya mananong kanang mag hydroponics mga inana nya. Murag wa gyud na happen kay ngalan man siya nga siya man ang study. Work man gyud siya karon. Di ba siya nga di na pwede ra magyapon. Like, inana ba? In the future. Pwede pa kayo. Lisod na juggle yun nga napay bata. Yeah, lagi. Wala na yun tayo time ba? Marag, so ano dyan. Asa naman na i-insert pa. Sige lang. Pangitaan na po nag-way. And then, parenting plans in the future. So, I guess we would still experimental ramang yun tanan. Kaya wala pa ba may teenager. So we will never know yun kuan nga unsa ang effect sa ato ang parenting karon. Ang ako lang yun no is dili yun na to ma-stamp on or makuha nila ang confidence. Kay ako growing up ako self-esteem hangtod drone murag grabe jud kayo. Ang mo lang yun na ako kay kanang kuan sila ba open to kanang anything gani nga no one stopping kung silang ganahan no one stopping them. Support ra gyapon lang yun. We let them speak nga sige sa may mong gusto sa may mong kuan sige at kanay man ni buhata man kuan so support ra gyapon ta in any way we can. So magdiha gyud na ma-assess na to kung sa atong parenting style once they become teenagers or college students or unsa nga they would run to us. Makita na nato sila nga unsa ilang way of making decisions. Yeah. And then our podcast evolution, Char. So if naamoy ganahan nga topics nga ganahan i-tackle na to sa couple. Reach out to us basin di ay maka-help me and then we'll also consider having guests, di ba? Yeah. Mga kuan pod other couples or even not couples bisag na lang tay interviewon or unsa. Di ba, lingawa, ano? Pwede. Kung naatay guests. And then, one of our goals, good, in the future, labi na if may magkanani nami, the balancing act ba nga kanang healthy work-life balance nato. May workout pa. Lagi, bisag na workout. Kanang mo progress mga itong careers, di ba? We don't want to kanang ang among time na ara gyud sa careers ato ang career permi og sa kids mura yun na gani. So we have to have work-life balance gyud. And how can we support each other is through this, di ba? Murag we talk. We ask for
we consult each in other. itself is ready kuan naman ni siya. Sharing of thoughts. Oh. Mga quality time naman ni nato. Musad akong gina-appreciate nimo kay murag I don't know anything about managing ina na mo kuan og tao ina na pero imo mangutana ka nako what do you think ani mami murag ina na gani so I really appreciate that kay murag feel ako nga nasa gyud ay importansya ako ang kuan sa ako ang Uy. so yeah Cause anam gani, different folks, different strokes. Yeah. So, ang strategy nako ni person 1 could not be the same strategy ni person 2. yeah So, muna mo tana jud ko nimo si kaingon nimo kung muna akong buhaton para niya. Sige ingon nimo ana murag nadyo kay kuan ba nga lahi nga angle gani nga kuan ka dadiyan ako nga bitaw no sige ako nang sulayan ana ba. So, it doesn't mean nga murag mo na ni ako experience for how many years in handling people nga all-knowing na ko. Close na ka, Dili na mao, sayop na siya. It's a continued process gapon nga nagyapoy laing ways. yeah Diba? bitaw and then what are our plans like are we planning to have getaway soon Yes. Hopefully, kuan lang jud. We're trying our best. Unlike before, nga usapan mo anak, makatravel gid mi. travel Bit ra jud na mo anywhere. karon nga sri na sila nya challenging pag yun ang usa murag lisod kaayo Sujud kaayo. amo lagi na ilangan one is one kid, two is two kay pwede ra man ta magtagsa og bata, tagsa. three is 3,700 plus kids. Gra- Nya samot pa kung kuan pag yun napag challenging pa jud. Mo lagi. Oh, it doesn't mean nga 10,000 kuan ha kids. kanang kay nami challenging nga bata doesn't mean nga kuan kay ha para namo it's a gift in itself mong gyapon. Yeah, murag dako sa kayo. Dako kay na og realization nako ng bata uy kay bisan sa ako murag hala uy he is actually teaching me to be a better person good. Bisan unsa akong panakog bali-bali. Okay, so yeah, muna ang future. Ala ni tingog ng music oh. Mo na tingali ni kanang Mo end Mo na end siguro na. ni. So may tagnalingaw mo sa kanang episode karon. Uy, grabe ba ya kayo? taas lagi niya. Oh, grabe ba yan, Dad? Kaya naapoy na watanan, na-curious na noon sila nga, unsa mo din ninyo pagkita? Char, unsa mo din ninyo pagkuhan? Charot. 10 years ba yung gap niya? Uy, wati ka ni text jud ang akong ex. Oo ba? Karon na ko ingan nimo para makita na kung sa imong reaction mo. Wap chukoy kuan ginana. Grabe no, di jud ka siloso, Dad. Kay ako silosa ba ako? Kay babaya ka nga silosa ba ako? Kapila ko nagselos gyud. And then ikaw kay karon ako nisulti kay ako gi-try og assess unsay mo ni text siya and then ni congratulate and then ni anak pa gyud siya nga kanang ngano mahilak ma'am ka. Ay na ba ayaw hilak ko nga hilak ko na gyud ko before pa. Pero na siya nga nindot daw nga atong gibuhat, mura ni congratulate siya and then daghan ka ayaw makatama yan siya pag episode 2 na mo ay part 2 na mo ay mura yan na ba so Pero taas bito no. weird siya ma weird lang niya and then moto and then ang napag-ila yung chika ang ex magiging sa kong ex ni kuan pag yun ako you reach out weird kay no murag kaya mo aning podcast to eh ex akong ex niya wala gud diri sa wala na gud diri sa Pilipinas nalingaw lang ko ba kaya lang naminaw sa siya Chika minute kada. chika minute shout out na lang ko ninyo. Na-surprise ko kay karon nga ging na. Okay, so that's it for now. Sige, sa sunod na pod unsa kaya tong topic ani next time no? Sige lang. Atangi. Atangi lang. So, bye for now. Bye for now. Happy Sunday or Monday or I don't know. Whenever ka na siya makuan. Mamina, ugma. Ugma. Sige, bye. Bye.